kanasa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. And now you've gone. Mga ilang ko pa sa ilo ni Risa. Risa, Piolo, may balik lagi ka. ibalik ko. Aron sa pagpananghid mo. Wala lagi ka nagpahibaw na ako. Nagkinahanglan ko nimo. Nisaad ka nga dili mo biya. Gipakatuog ko nimo sa imong mga buktod. Apan sa pagmata ko pa, wa ka na. Pasaylo ako. Dili gid ay ako ang gipili sa imong kasing-kasing. Igo na. Nagayon akong sorry. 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 Paungaw lang ko. Riz, Ayaw ka pala ka na ako. Andam ko mo sa Piolo. Okay na yun ko. Riz, Maadto man day ka ni Sarah. Padayon lang. konsensya na ko. Dungog kang konsensya ko. Kung amagod sa kong pagbiyak, oo, ati ka po kawa tungod kay di ko gustong matugaw kasi yung pagkatuog. Unya, nigawas ko, sugos lawas. Kita kong buloy, tawag ko niya. Bawa ka na nawag di Slusi. Huwag yan gihata ka na akong cellphone. Nagpahibaw sa kahintang ni Sarah. Huwag nga, nagpaabot ko ng amahan ni Sarah. Di nakapasalig ko nga, muadto ko. Mao ba? Mas po na ko sorry. Lain sorry nga kung pangayo ni mga wa ko makasulti ni mo rin eh. Ni Adto magod ang amahan ni Sarah sa opisina. Nakikita na ako. Mihangyo nga. Makaduaw ko siya nga na. Mao ba? Wala lagi ka masulti na ako. Ang dinundanay, napanagan ko sa pagsulti ni mo tungod kay di ko gusto masakitan ka. Mao ba? Ayaw ka bala ka. Andam ko. Andam sa unsa. Andam ko nga masakitan. Please. Giandam ko ng akong kaugalingon, Piolo. Tuod kay nakasabot man ko. Nga panakipbutas ra ko sa imong mga kasakitan. No. Ayaw pagsulti niya na. Ayaw ka bala ka lagi. Luag ang akong dughan. O dili pa mahubas ang akong mga luha. Ikaw na. Gusto na. Ayaw na pag-akos na ako. Nakasaad ka na ba sa ni Sarah? Atuan na to. Niya. Kaya ka. Oo. Okay magani ko nga wa ka mananghid. Karon na ba hinuon nga nananghid na ka? Ahak bayani eh. Igo na. Igo na. Kuyog lang ta na. Ha? Kuyog lang ta. Ayaw lang. Ano man? Ibaw gina siya nga nagselos ni si Sarah na ako. Nya mukuyog ko nimo. Inay malipay ang masakiton. Mag-uol na noon. Niya. Okay ra ka. Sigbalik. Uy, okay ra lagi. Sorry ha, drama kay ko. Okay na lagi ko. Smile naman gani ko. Okay na. Nakahungaw naman. Sige, sige. Honest ha. Lagi. Parin ako. Pakita lang ko dito. Sige. Bye-bye. Ihatod ka sa silong na. Ayaw na eh. Amping ka. Wa, di kay dadon nga gasa para ni Sarah. Asa mo ko igasa? Aning orasa? Naamang ko'y stock sa ref. Na ko'y grapes. That is here grapes. Ay, nalang tingali eh. Daddy yun sa magkuha ko ha. Lain kayo wa kay dadon dito. Bye-bye. Bye-bye. Balik na ko dahil honest. Magpaabot ko. Di ara ko permi. Okay. Amping.
tuwa na siya. Makikita na siya ni Sarah. Mubalik pagka ka na ko, Piolo. Oh, okay na bay. Ayun na. Salamat kayo, bay, ha? Nya, taro ka pa ng head. Oo, kapananghin akong taro ni Risa. Good. Konsensya ba ko, eh? Konsensya ko. Ana, yun ang sam ko eh. Baga sige kagnaw ni kamo konsensya eh. Okay. Sige, arin ako. Ah, kadiyot lang. Oo, saan masan? Kung magkita kang Sara ba, makikita mo yung kano, unsa man. Balik pa ka o di na? Anong dili man? Abugas sa daling motor. Lagi ha? Balik Sure ko. ha? Balik ka? Balik ka? Balik lagi ko. Promise. Promise. Cross your heart. Bahaw ka, bay. Paglakaw na ko ba? Bugat biyan tigil na ko, bay. Wa ko kabati ni Risa nga masuko. Ikaw lang sa paghilak. Babaunan pa ko, bay. Kita ka ni grapes. Grapes. Grace ha? Para ipahatag ni Sarah. Silbi ko nung gasa na ako para ni Sarah. Oh, tawa. Inaana ka butas, Risa. O, bay pala, eh. Mga karon no? Moabot sa imong moabot gyud ang pangutana bay ha nga asa imong pilion ang masakiton ba nga si Sarah o ang butanon nga si Risa. Okay. Ito na ko, bay. Ito na ko. Oh, asa ka? Tubagga sa oy. Tubagga oy. Wa ko nimo tubagga oy. Tuon na. Balik ka Risa bay. Di gani ka mo balik. Ha. Kalaban tayong dalawa. Paring Piolo. Hangtod karon. Wa pa gyud siya moabot. Di gyud tingali siya moabot eh. Ubay-ubay na nga kape akong nainom. Dinhi sa coffee shop at bang ining ospital. Pero wa gyud Piolong miabot. Ayaw suka. Matapil ko sa lista na. Oh, matapil yun ay. Kamerang duha. Mura may magtiayon din ali. Probida, no? Teresa, day! Day? Buloy, may kay nabalik na ka. Oh, naayon mo kotse. Todos may piulo? Kadayon na taon sila mutagang Sara taon. Oh, Mapalik ang to. paabot ko sa iyang pagbalik, Loy. Paabot kang may piulo? Oo, paabot lang ko niya. Basin pa di ay mo balik siya. Anong basin man? Bida. Di, basin. Bubalik ito siya. Basin og iya pang atimanon si Sarah. Oo, unsa? Di ba? Nagpangita ko si Sarah niya. Nya. Okay na ka? Gisultihan ako si Piolo. Madili pa tingali ko kahubsan sa akong mga luha. Oh! Oh no! Niya na gyud ko. Si Mr. Chupar. Ang dani ni Sarah. Misugat ako. Sir, Piolo, abi na kog di ka tao nga ikasabot. sorry sir. Nalangan ko. Okay lang. Ang importante nga, nituman ka. Nitunga ka. Sorry. Usbo na ko sir. Sorry kayo. Sige na. Dire. Oh, si ma'am. Maayo kay dito nga ka. Ma'am. Animal ka. Oh, Ma'am Imelda. Nag-antos ang akong anak o paabot ni mo. Gusto na, Imelda. Tana, Piolo.
Na mong anak, Piolo. Duula na siya. Oo, ma'am. Oh. Nagpiyong ang iyang mga mata. Mulingkod ko. Hadol ka niya. Oh. Sarah, Ikaw ba kini? ako Sarah. Nagpagitapay ako nimo. Mahal ti ka. Salamat. Sa tanang bakak kay mong kipabatid din ako. Ikaw paghihapon ang tinuod kong mahal. Timaan sa ko makayapag nga gugman mo. Ingon na ni ini ang akong kahimtang sa imong pagbiyak. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!